Talisay City Police mutabang sa Cebu City alang sa seguridad atol sa kasaulugan sa Sinulog. Samtang mga talisay nun nga mosalmot sa mga kalihukan sa Fiesta Señor sa Santo Niño kipahinumduman sa kaandam sa ilang panglawas. Ano ang report ni Fe Marie Dumabo? Daghan sa mga talisay nun ang diboto sa balaang bata, bisan ang mayor, bisi-mayor ug halos ang tanang mga opisyal ug kawani sa City Hall nagdebosyon sa Señor Santo Niño. Di man mosalmot sa Sinulog Grand Parade ning tuiga ang syudad sa Talisay, apan matod sa mayor nga mosalmot sila individually sa mga kalihukan sa Nobinaryo ug Sinulog. Hinungdan nga pahinumdum nila sa mga talisay nun nga siguroong kondisyon ng lawas ug hydrated sa pagsalmot sa mga Fiesta Señor Santo Niño activities. The faith remains strong. Musimba magyud ta, muhalad magyud ta, pero tanawon lang sa nato atong sitwasyon kung importante na di ta ma-dehydrate labi na sa init kayo o gugot kayo dito sa Basilica, pero magpabili na to ang pagtuo ni Santo Niño kayo. So ato lang pahimangno nga di man nato matag-an ron ang panahon, so kung pwede magdalang yung tag payong, no? Inom tag mga tubig o niya mga vitamins. Samtang gipaybaon ni Police Lieutenant Colonel Humubuno Sayon, hepe sa Talisay City Police Station, nga motabang sila sa Cebu City alang sa pagsiguro sa seguridad, alang naunya sa bispiras ug sa adlaw sa sinulog ug kapistahan sa balaang bata. Samtang gimonitor sab sa Talisay City Police ang mga inn, hotel ug uban pang mga balay nga paabangan sa posibleng mga kawatan o kriminal nga mopahimo sa kasaulugan nga diha moabang o muistar sa Talisay City. Part of our support to the City of Cebu, nagmonitor kita sa tanang mga transient nga mga puloy-anan diri sa sa City of Talisay kay most likely these people will stay in Cebu or near Cebu. Makigalayon ang Talisay City Police sa mga barangay opisyal aron pagmonitor niini. Uban ni Godfrey Relien o Rod Prado, Fe Marie Dumabo. Balitang Bisdak.